Kini bang panghatag og kwarta ba sa eleksyon? Ay video mga higala mo. I think wa man i-identify pero murag si Duke Frasco. Mo na no kadtong na sa video nanghatag og kwarta kanang cash yun doon. Okay naman ang hatag da. Kung na kay kahatag, okay kay ng mga hatag pero kanang in front of everybody mga hatag ba. Kuan ka ng demeaning kayo bitaw. Unya, siyempre ang mga tao sa hataga mag-agap gyud kay sa dinli na goy kalit kwarta wa ka mag-expect na kwarta niya sa dinli na ay abot nimo. Wa nimo hague. So siyempre malipay pero the bigger picture is so demeaning mga higala. Kaminos gyud ba? Ang mga gagos ang mga butante way pugong-pugong mga hanggaw. Sorry pero I cannot find any other adjective ba to describe those people. Nakasabot ko. Nalipay lagi pero wala na kita dignidad. Mo na ang trend mga higala sukan milingkod si Bongbong Marcos dili og unsa no. Kuan gyud kanang blatant display of ora ba og amot og unsay ilang template ana ila sigurong gitan-aw ba para nilang tulpo. Kana sila si Tulfo, si Willie Rebillame. Sikat man na tungod ang panghatag og kwarta. So I think that is their model ba nga to gain popularity mga taga-kwarta. Pero why question ang ilang katulfo kay kita man nila ng mura ba og it feeds into itself. Mo viral ka nga ng hatag og kwarta. Mo balik sa nimo imong gihatag 10 times, tenfold yung tampunga pindig pila ka hits ang imong makuha ng viral video nimo. Pero most likely way bigger than the amount nga imong gihatag. Nakita mga video nga na kalisod-isod pasan og saging o niya gihunong sa daplin sa daan pangutanag pila man ang adim nagikan ito sa ibabaw ana nya unsa may bato na mo na ibaligya tagpila man sad ana tagang kag presyo kani mo abot ni 800 ana ba ya bugat kayo ang trabaho ang vlogger hatag og sa kalibo kung luoy ko nimo tuwatan ni paliog be palito na ko na tanan usa ka basket di ba kita kana nya hatag masyak keep the change good di mo na say pasanon kay gipalit man. So, salamat kay sir, ana. Dalhana. Naluoy mong kunin mo. So, ibiligya na lang na. Abiniyag nahalin na, katong kapasaan sa saging, dawat niya ang bayad, keep the change pa. Ipada paghapon niya ang saging, ibaligya po niya, practically gihatagan sa kalibo. Dugangan pag yun. Kaya gigutom na siguro ka na. Dugangan sa kalibo, doos na yung kita. Pero ang ga-follow ato nga vlogger, pila naka-libo, balik to niyang kwartaha. Tenfold. Nga na ba? So, I question na kay you're being smart and the money comes from your effort. Kanang nga taga-kwarta gikan sa panudlanan sa gobyerno nga migawas ng kwarta in so many forms, no? Sana akap, sa pa ng mga gipanganganlan nila diha, mugawas ng kwarta na ipanghatag sa mga tao. Murag ilang kagulingong kwarta. Hindi mo na ilang personal. O niya,
pautangon pagkakabuton. Nga, dahil mabuti si bait ni Speaker Romualdez unsa man na kana mga tuhana sorry wag ko respeto magtanaw ng mga tuhana. May nga kinsam sa galis wala na dia basta kay mao na akong tanaw nila. Manyak bitaw sa gahom. Kanang they talk of public service. It's not about public service. It is about being powerful, and being powerful generates money. Mo generate og kwarta nga kuasan. Kana bang klaro kana bang hausyaw nga kwarta ba? Pero dagko kay kwarta ha. Dagko kay kwarta ha. Mubana na mo ingon, it's worth dying for. Niya natay election kuan ba? Rules and new regulation. Namukalit lang kakita o gisuspend tungod kay nakabiolate kung sa election guidelines. Okay lang, basta dili ikaw. Pero matungnan nga ikaw mo yun na gitripan bagas kumilik. Kasi batiwan mo. When you know for a fact nga, pero tindaghana diya ang siyang ka, gidadili ng hatag kag lapis nga naingani mo. Pero nahibawat gisircumvent na siya. It amounts to nothing yun nga mga regulations. Kapay issue karo mga gala nga kana mga ballot boxes ba? Ipangbutang lang og mga balay. Wa butang og warehouse nga giwardihan og pulis ba? Kuwag mga kaibulungan ba? Wag ayo ng administrasyon. Sorry to say this. Kuwag yun ka na bang it seems ba nga there is no one in control of the government. Why leadership? Wag leadership mga higala. Kuwan lang kanang mura ba og just to make it through the day type of person ba? Day to day matag buntag why nothing achieved. Sa mga fans nabudol kita. Klaro ganang istorya. Dugay ko nga misakay ng istorya na budol ta. Then I realize nga sakto tong perception na budol ta. Katong mga misuporta ba? Mo to'y nabudol. Ang katong mga pinklawan, wa to'y labot anang nabudol. Wa man sila mo suporta. Wa man sila mo suporta. So how can you claim nga nabudol ka, wa man ka mailad? Ang nabudol katong mga DDS, ug katong nagtuog yun nga, he is the better choice ba? Ako, personally, I really thought nga, Bongbong was the better choice. Una, dili na siya bata pag kawa nila sa Malacanang. Sakto na siya pangidaron. Although dili pag yun hinog, kaayo, pero sakto na nga makatugkad sa panghitabo. In fact, there was an interview in Hawaii. Foreign press ang nag-interview niya. May tungkol sa ilang predicament. It was impressive. So, dili ta kaingon nga, wa pa siya buot. So, unsa may akong pagtanaw,
Dili ni siya magbinuang siya, magtinarong ni redemption. Redemption ng iyang paglingkod kung makadaog man ugaling. Iyang i-resurrect tong image siya papa before the fall. Kay truth is, daga magyapog fans to si Marcos. Daga matog fans. So, ug ikaw taro nga anak niyan, mo na gidingatan sa pamilya, so may buhaton. Maningkamot ka taman sa ginawa nga ang tanang pag sayop nga pagtuo. Or sakto baka nga pagtuo, apan masayop or masakto, okay? Kumbensihon ni mo ang katong mga tao nga dili believe na kaya mga tao makaingaw matay na sayop gyuday ko sa akong pananaw ni Marcos. Senior ha, katong amahan. Sumonta na ibuhaton niya. Sumon na usas sa mga basis nga nung misuporta ko niya. Dili tungod kay tandem sila ni Sara, wala. Kana, number one priority na sa consideration nga nung misuporta ko ni Bongbong Marcos. Siya ro naman sa nakamantay na kung sa buhaton nga dagamag maayong nahimo si Marcos apan dagag sayop. Katong sayop niya katon ka ayaw na to buhata. In fact, limpyo ito. Ano ba? Because if you are a son, anak ka niya, kibaw ka sa gidangatan ninyo nga humiliating kayo, imo nang i-redeem yun na nimo. So I thought this administration is some kind of a redemption tour nga higala. Diya palang daan. Wrong. Capital W, capital R, capital O, capital N, capital G, in red letters, underlined 3 times. Kedua, kana bang continuity sa administration ba? Dili pareha sa panahon ni Duterte nga ang iyang vice presidente di niya kauban. So kanunay siyang gisabutahe. Samtang nanikamot si Duterte nga mahunong ang drug problem sa Pilipinas, tawad sa iyang vice presidente, sige suroy-suroy dito sa mga nasod, sige istorya nga kanang drug war sa Pilipinas, it's a massacre of innocent civilians including children. Yung vice-presidente. Hindi man sila kauban og partido. Although, ang baha, total, uno naman katuig ang presidente, pero siging panaway everyday kay ang mga media pabor man niya. Siging gidaot lang Duterte. So, kaning tandem ni Sara o ni Bongbong atol sa kampanya, nagtuo ko nga, mawa na siya. Kaya kung believer man ko ng system sa Amerika mga higala, na okay sa presidente, automatic nga ang iyang running mate mo daog pod. Eleksyon sa Amerika. Dagang kang presidente puloy, ako imong running mate. Ako imong busy ba sa kampanya. For president ka ako, for vice president. Ini kadaog ni mo, automatic kung kadaog sad. Dili nga, presidente ka, ang imong busy katong kontra sa imong kauban pagkampanya. Dili. Automatic nga kamong duha manglingkod. Because it makes sense. Kanang atong kalaki nga, presidente yun, nilayan po sa pikas. It doesn't make sense. Bagay karon kuan hanap ng napita kay multi-party system man ta. Mao na weakness sa two-party system rather sa multi-party system. But my point is, katong tandem nila, unity ticket, dream to siya. It was a dream situation.
it was an ideal situation. Gawas nga north of Luzon, south of the Philippines, wa mo dominate ang central, like Metro Manila, Cebu. Umanay mga ligon yun nga economic center sa Philippines. Manila, Cebu. Wa sila mo dominate north, Ilocos. Nakasabot sa mga problema sa Prumdi. Davao. Nakasabot sa problema sa Prumdi. So, ideal kayo nga tandem ba? North and South. Dili ang Metro Manila, not from Metro Manila. North and South. So, di ka mabutar na sa imong perspective parehan ako. Mabutar juga. Unity. Kuhaan ka ng continuity. It would result to prosperity. Di ba? So, that's another basis nga nung mibutar ko. That's ni Bongbong Marcos. Ikatulo, premigidad. Bongbong kami, we belong to the same generation. Difference of months siguro or day. Anak ito? But pasabot nga, ang iyang mindset pareha sa mindset common sa among generation. Nakaagi og tubig-tubig, kaagi og syatong, minerador og langgam, ligog dagat, mamana. Inana ba niya inom og tuba dito sa ilalim banog ana. Angtod nga nag-anam og saka ang edad. Nakaabot pa gyud sa computer. So wider ang horizon sa among generation. People might disagree with me, but I would claim na my generation has a wider perspective, wider experience compared to other generations. Nakabot mis karaan, kabot sa mis bago. Asa magkaana? Kaya si Bongbong, appeal ana nga generation, the later part of the baby boomers ba? Kaya baby boomers 1946, post World War II mana until 64. So kami nasud mi diyang dapita. Sagol ang eksperyensya sa mga tiguang o sa bago. In fact, ang among mga idol mo ay nag-una. Mga baby boomers mo ay nag-usab sa kalibutan. Lakto nung magasulti in music, technology, kinini ang mindset, freedom, ano ba? Kanang nausab ang pananaw sa kalibutan ba? Gi-challenge ang establishment. That's our generation. So, if you put us in a managerial position, we can claim we're better. We can manage better than most kanang people nga wa mo sod ana nga generation. Na may old school ra kayo, ana ba? Apoy moderno ra kayo nga di kasabot ba? Ug unsay tinuod nga kinabuhi. So mo na inaasa kong una. Butar kong Bongbong. Kinsa man sa imong pilion, Leni Robredo? Ug kani di man ko ganahan ani God kanang na ako'y bias ba against kana bang manghambog sa diploma? Hindi ko believe ba na. Although na ay mga nagunit og diploma,
ug napoy records sa eskwelahan, scholastic records nga outstanding yun. Kaya naningkamot sila nga moabot sila ni ana. Pero na naidaghan sa nana nga naan sila dapan puro ra ipakita lang pero wa day sudang dili ug naa man galing dili ba elastic ba kana bang dili ba maka-adjust dayon bitaw bukis ra kayo ana ba sumaw na si Bungbong akong tanaw ka kanay mga laki ni kubida ya bugoy kana bang Maginoo pero bastos hanap daw nindot man nga balance Maginoo pero bastos kaysa Maginoo ka kayo okay nungdan unsa ka ikaw ang magkardinal anak bitaw nga na may tao na anak ako'y mga kauban seminaryo nga pubida mamadlong kay tarong lagi sila ug na pare o pubida to na nanguyab na anak bitaw madlungon kayo na late bloomer ba so kanang balance ka mo na that's how I look at things so personal man nga desisyon kasi imong butaran ako nang gibutiag ninyo unsay akong perspective nganong Duterte ko it gives you an idea kung ko kanang fans man ko ni Duterte nili ba makaruning nun na may di gyud kagwanta bastos ana bitaw yeah why sense of humor kinanglan yun nga magpakuruning nun ka sa katilingban di na madaw kamo lang ayaw ko gi-appeal ana so anyway I really thought that he is the better material compared to Leni Robredo. Yes. Leni Robredo. Simba. Di man tam nawayan ng Simba. Appreciate mo na. Pero gumito na ni mo pamulitika yung Simba. That's another story. Kanang magpaka-ingnon nga pobre nga di man pobre. Magtsinilas. Unya, hindi ka bote dito sa Alabang, padong dito sa Bicol, mupauli, sakay bus. Nasa terminal, magatang og bus. Nakasakay mo ko na, padong dito sa Legazpi City, puloy. Ari ka sa, Pasay. Sakay Pasay, padong sa Legazpi. Overnight ng biyahe, ana. Buntag ka mabot, gikag mga alas city, alas 6, alas city ka mabot dito sa Legazpi City. Mag-atang, siyempre mo, attract og atensyon. Pagkabot dahil sa Alabang, mukanaog kay ito'y gahuat nga baan dito nga. Kitang tao rin eh. Ingot ako, kumigop tayo na pare. Maniwala ka naman. Ganun ba? Oh, anak ko. Anak ba? Gimik. Kaya di magkatinuod kagwanta og pobre ka puloy, aw ka ng dato ka, di ka kagwanta ng bihiyaw eh. Pero og batanon ka, cowboy ka, okay kayo. Pero big, idara na ka. Although hindi ka ng pension nga, inig economy of scale, ang nagubot ditong basa mo gisakyan, pagbuto sa Mayon Volcano, unsa mo to, 78 masiguro to, 29 ba to? Ngadto me, nangikyas mo seminaryo. Ikyas ba, nangid ba? Pabadlungon, yun. Ito Bicol. Gabi biyahe, alas city lagi. Kana magkurbada-kurbada na ng bahas, no? Kusog man na sila mupadagan, na mga aksidente diyan, mga matay. Magkurbada-kurbada, puloy yun niya. Ikaw nga galingkod, magsigig kag magpugong yung ka, o matuog ka, mura kag butang ba nga gilabyog-labyog ba?
O niya, kanto mong sakyan kay magpili ang kag daplin sa bintana first time god. Bisa gabi, daplin kag ari ka sa bintana makakita kag usay maagian ba. Excited pa ka. Pag sakay sa bus, kanang entrance god, lingkuranan dayon. First set, niya. Dili ba ang imong tuhod, taas mo na ako tuhod. Long-legged legs. Aron di ka maglisod ba? Ngita ka kanang taas ang binta, kanang space ba? Dito ko, mulingkod. Ako sa mga kauban, gasunod-sunod. Ako, sunod, diri sa luyon ako. Akong kauban, puro midaplin sa bintana. Daga ng bus. Ngulikta nag-ticket ang konduktor. Pag kuman ng pangulikta ng-ticket kay, iya man kong papawaon puloy. Kaya siya mulingkod. Ibutang ko na sa tunga kaya siya magpadaplin sa bintana. So kaya ko, musam ka. Ano ba? Wa siya mutubag, tanaw lang siya na may marka reserve for conductor. Di man dito para pasahero. So wa kay mahimo, although bakante kayo, mo ditong ako regalingkod, daplin sa bintana, kay reserve na ito. So, priority siya kay ilahan man ito nga pwesto. So, daplin ko doon siya, may lugar ko siya mo daplin sa bintana. Nagihapon ko sa mong liguranan. Pero wala na ko sa original ako nga posisyon. Tagan, kusog. Natug man puloy. Nakatug ang konduktor ba? Nakugtiya na. Gato ang laway sa animal. Una ari ang sandig sa akong abaga. Kurbada na mo. Magsigig sandig-sandig na ko. Natug man siya. Ari paingon sa akong abaga. Una, gato ang laway. Wala ko kagwanta. Bangon. Busumbagon. Piti, mata ni buwang, manumbag ni buwang. Unong tanaw, ang driver kakita ba? Review mirror. Nanumbag naman ko dito sa iyang konduktor. Daog, kanang tire range ba kay mulaban sa iyang konduktor. Namata ang mga pasahero. Ang ako sa mga kauban, puro may kibawang nago may karate kaya kuha sa seminaryo sukol na sa kinsa. Sumagay lang, di may maliban. So gumot kayo. May gani kay pasahero dito na ay medical team na mong ikasakay. Kanang bang kay evacuation man dito, ibuto man ng mayon volcano ito. Unya, usa sa mga kuan galid sa medical team. Tagiya, kuan sa bus, apil sa family ba sa bus, sila tagiya sa bus line ba ang sakyan. Na may pare kong kauban, newly ordained. Ngasam day mo, ito may puyo sa Divine Word College sa Legazpi. Gipangasabaan. Gipangasabaan itong kuan, katong crew sa bus, katong doktor o ang driver, gihatod pag may sa Divine Word sa Legazpi. Okay. Nakatilaw yung kumo itong konduktor. Ang problema pag uli na mo kay dito mo sa gyapon mo nakay ang bus gyapon mo imong nasakyan. The same konduktor. Gibutang mo dito sagol yung baboy ito sa luyo. Sumama na ang sakyanan muli kasi Bicol. Mo na sakyan ni Leni Robredo. So ito lagi ko. I mean, gimik ba? Ada ko kay gasto. Katong ilang propaganda material. Murag makan Erickson man siguro ilang iko ato. Agency bitaw, ad agency. Kanang nindot kay to ilang design. Sinilas bitaw ng slip on man na tawagan na. Nasingahan sa amo na ismagol. Kaya ba mga habayana tayo ba? Ana niya. So, tudlo.
Yelo niya itom dito. Ano, siyempre, kuanggod ka ng mahal sa katong bayad. So, turn off kayo. Sabida eh. Huwag kong buta na Leni Robredo. Ako mga amigo sa to ang Leni. Pinglawan kayo. Ano, maingan si... Masyak yun. Asa day kalis. Ano ba? BBM Zara. Ha? Siyak yun. Katupong panahon Duterte the same. Alex? Ano ba? Mga kauban ko nariyo nga. Mga buutan. Kanto mga padlungon. Parehas me. Duterte. BBM Sara pagsunod eleksyon. Ito mga buutan, di kasabot eh. Unsa naman, ano ba? Maybe you have different, but that is understandable. Ang imong decision making is based on your life experience, mga God. So, mo na ang nitabo. Long story short, kay na long naman eh. Budol, good. So, ato og Formula 1 racing dito sa Singapore, mga higala. Singapore, kanang Formula 1 racing, if I have money, I will really go and watch that. Mauso na akong ganahan ko mutanaw na. Ug na pa ko'y resources. Matog ko mutanaw ko na. Pinakaduol naman sa Pilipinas ka na Singapore. Ang laing Formula 1 circuit, Melbourne, Australia. Kana Singapore duol ra jud na. So, mo na may chance na mahal na ticket. Dito sa BBM isaway, ano ba, saway. Di kamo nakadungog. Ako ang justify din sa programa nako. Nga mura na siya sinulog event dito sa Singapore. Walay religious, di lang religious, but the same intention to generate economic kuan kanang activity ba. Mo pump up na siya sa economy sa Singapore. Sama ng sinulog din sa ato. Dako kayo nag-ikahatag sa itong ekonomiya at least for a certain period. Katabang kayo sa itong ekonomiya. So, that's how I justified nandito sa Bongbong sa Singapore kay naputol man to tungod sa COVID. Kada tuig man na naputol, suddenly may balik. He was one of those invited nga mga leader sa mga nasod. Dito siya. That's what I thought. Minumino mo dito, istorya ko, mo invest. Arisa mo, invest, tigaan-tika kuhan. Favor, ano ba? Mga privileges. Ari ka sa pesa, bro. I know. Opportunity na nga maka-istorya ka mga investors. So, that's how I justified his trip to Singapore. Nagisaway sa mga critics. So, mandigihimo dito nga kasing along. Gakiat lang gede siya dito. Gakiat lang. Pasti lang paita istorya. Anyway, naay mo. Salmo, tuto paminaw. Hello. Hello, magbutang Sir Alex. Kanang ako nakabutar ko anak kang Marcos. Kaya nagtuo ko nga mausaw ang iyang una-una. Magbinuutan na siya. Kaya grabe man kayo ito yung man pagkakawatan. Kasi Pacquiao, kita ni mo na siya ang diskurso. Trilyon-trilyon ang gikawat ko na ito ni Marcos. Nakabati ni si Bongbong nga inana ang gisulti Pacquiao. Ang akong pagtanaw, basig mausap. Ito nagpahimog ng tarpulin, nagtapad sa sara, dago kayong tarpulin ang kahimog. Kuan dahi ko. Sus, kuan nyo, 50 minutes, kuwatan na po ni Marcosa. Grabe man. Nailan man ta. Muna nga, kuan karon akong kita sa YouTube. Si Duterte, dunay mga OFW mantigal ng gasto ka nga may parking na siya Duterte Park dito sa Netherlands. Buhay pa kasi kuan na siya kuan. Duterte Marcos, Park? akong tanaw, may lang siya mag-parking na misteryo.
kikutan ni. Mura to si Alex, nagkalamat. At ang takda higala 19 minutos dili pa ang alas 9 sa kabuntagon takda gyatod kanato uban naman tinga sa University